walang pagbalin dito, ano? At guys, na ako karon diri sa view deck kitit sa Lanisi. Paverem sa Mr. Rental. Baklay ko padulong dadto. Madto ko sa Hiraya Farm Escape. Dol naman na diri sa view deck. So, ang dala no. Luwag na kayo. Gikuanan nila ang kuan. Unsa ni gisapsapan. Araw. View deck. Oh, hindi lang ako musulod guys. Paki-check na lang akong old videos diri. Wow. Alright guys, tanawon dalan diri. Sabi na kay Kaluago. No. No. Bago pa kayo. Ani morning old. Ito din sa oh. Naong langit. Ato yung dalion og Soroy. Adto ta sa Hiraya Farm Escape. Bawo kabalik guys. Taod-taod sa ko wala ka explore diri nga area. Extra careful lang ta diri kay pasig natay matao ng mga sakyanan ba. Sobra ba sila? Agad. Dol ang Hiraya sa kuan view deck Bavaria. So, by the way, first time pa na ako maka-anhi og Hiraya. So, I'm not sure kung saan naadad to. Nakita rin ako sa mga videos, pictures sa ubang vlogger nga chadang place. Kita na to. Pasubida mo gud gamay. Manang murag hangak. Mas niinit pagid. Log na kayo. Time check, it's 1 PM. Ano yung ano siya kainit. O din parking area sa Hiraya guys oh. Tanawon, grabe hindi kay Kaluag oh. Wow. Farm Escape. Wow. Oh. Wow guys. Oh, kayo. Aro. Morning na ikasagingan sa una. Pero Hiraya. Hiraya. Sulod ta karon dito. No. Ambot og maklaro ba ninyo diya? Pero nay Block 9 so ni. Ha, mga subdivision. Blocks. Taro. So gawas ta kay kamulo pa sila construct diri. Oh, tsada kilang logo dito. Oh, construct pa sila. Okay.
Nita sa ilang likod. Dire lang tamo agi. Oh. Oh. Ito guys. Dami. Wow. Oh. May kitsada na kayong ano, leader nilandong na. Alright. Ito sa tato na. Guys, apit lang mo dire if gikan mo Gingoog or gikan mo Cagayan, vice versa. Apit lang mo dire kita. Okay, dire lang mo. Wow. Ooh. Sure ko every hapon dire bibo ini dire ba. Oh. Damn. Ang gagian guys. Wow. So sa all na bukiran pa kayo nito rin ba? Wow. Daan na kayo eh. Horse. Araw ang gingon kaganiya oh. Unsa kay ibutang diha nila puhon. Okay, plaster mo kayo. Awan na kayo. Awan. Tara guys oh. Wow. Hapon dire tsada ka dire. Stand by yan. Wow. Kapinyahan. Tsada mo na ogre sa ubos oh. Wow. Ah. Dire po das pikas. Oh, gyapon. Ito ko ganyan. Father's Day. Taro. Wow. Dami tayo eh. Oh. Dami. Lagun daw na dyan guys. Oh. So pwede na ka mag hindi sunod puhon boating wow. Nasa ay mga ano ni
Ang ganyan nga manok eh. Kuwag yung manok eh. Butay nga. Ano eh. Kada ko diri ba sa hapon ka mag suray guys oh. Mga manok. Wala eh. Ito, duol sila. Neso sa dag color. May duol sila tanan. Ito tayo, proceed tayo dito. Oh, ano yung gawas? Tada na kayo. Wala pa, kamulo pa. Ito pagawas ito. Right, ako sa buong jacket kayong rag init. Oh, horseback riding. Ano? Grabe ka. Tsadang view. By the way guys, no entrance fee dahil kung musulod ka dire oh, sa ilang surroundings ganyan. Wala. Oh. Nasa dulaan. Dulaan. By the way, Demetrius din eh. Na logo. Alright, ito na ta guys. Ito na ta. Balik na da sa atong balay. Kay init man. Dito mo exit. Dito ka ganiya. Pakita sa inyo ba? Alright, magula taog dulog. Taog bajari ba? Medyo kuan lang siya sa init, kung di kaninyo maklaro. I'm not sure. No. 1, 2, 3, 4 House of Grill, Demetrius ug Sky 88 pa. At tulo pa kabok. Pero upat kabok ilang kuan. Ay isa vacant.